Gikatakdang opisyal nga ideklarang insurgency free na ang probinsya sa Davao de Oro atol sa seremonyas karong adlaw sa Davao de Oro Provincial Capital. Sumala ni 10th Infantry Division Philippine Army spokesperson Captain Mark Anthony Tito na hugno na ang mga New People's Army Guerrilla Front sa maong probinsya. Tanan ng mga guerrilla fronts nga naka-operate sa Davao de Oro, naka-area is na-dismantled na nato. So wala na siya threat, no? Wala na siya NPA unit, wala na po ang mga armed group, wala na po yung mga violent atrocities nga nabuhat ang kaning CPP, NPA, NDF. Matod niini, bisan pa man nga luwas na sa hulga ang mga lugar sa Region 11, sama sa Dakbayan sa Davao, Davao del Norte, mga una nang nadeklarang NPA-free na mga lugar, magpadayon gihapon ang mga focused military operations ug hugot nga seguridad aron magpabili ng kalinaw sa entero Davao Region. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyo Man Aimee Ginita, Tatak RMN.